Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausab ang sa kataknang tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsoon, Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, magiguban kaninyo sulod sa katakna nga mga pagtuon sa kamatuoran nga mo'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug kun aduna may mga basahon o referensya nga among pagagamiton kada dili aron sa pagsupak sa Biblia. O kining maong programa padayon nga inyong mapaminawan o makita dinhining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City. Matag adlang Domingo, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook mga kaigsunan o mabati usab sa Parasat Cable TV sa TV5. Usab makita kining maong programa sa YouTube. Og dinhi usab nining maong simihan sa RPN Dixki di Dipolog mabati usab ang programa alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabiyon matag adlaw gihapon nga Domingo mga kaigsunan. Unya live gihapon kita sa Facebook. O diniusam sa RMN DXDR Dipolog, mabati ang programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. O ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 25 na ka mga radio station mga kaigsunan, Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon. Dini sa Toledo City, Cebu, sa DYHR Shine Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Dini sa Butong Pinamungahan, Cebu, sa DYRR Radio natin, alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kapunon. Dini sa Surigao City, sa Rail Radio, alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kapunon. Dini sa Bayugan City, sa City FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kabuntagon. Og masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa Aras-asan, Caguait, Surigao del Sur sa Radyo Bandera alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon sa Valencia City. Dini usab sa Valencia City sa DXRC Radio Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Dini sa Malaybalay City sa Remindix MB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og masubli or mabati kini sa FM station dinhi sa Valencia sa samang oras. Dini sa Manolo Fortes Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Manolo Fortes Bukidnon sa dinhi usab sa Iligan City sa Radyo Bandera alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kapunon. Dinhi sa RMN DXPR Pagadian alauna ngadto sa launa media ang takna sa kapunon. Dinhi sa RMN dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa buntagon. Dinhi sa Usami City sa DXRZ mabati ang programa alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Og dinhi sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental mga kaigsunan mabati usab dinhi sa Dixario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Cabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa Bay Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Kumusta sa mga PBC Women's Group? Ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingog City sa Railbit Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Og ang mga pagpangamusta nato
Brad Ronald, sa mga kaigsunan, labi na sa tinipong bansa sa Amerika. Din sa Blackport, New York, ni Sister T.C. Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson. Din sa Oklahoma, United States of America, ni Sister Rachel Barbosa sa Moramos, Graham. Din usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia, o sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina, Amakiton Hermias family. Ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Junaila Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, ni Brother Nicodemus Niki Hermias, nagasudong sila sa programa sa PBC through live stream sa Facebook. Atong igsoon usab din sa sa Agusan del Sur, mga Verano family. Atong higala usab din sa San Francisco, Agusan del Sur, Brother Democrito Badino ug sa imong pamilya. Atong igsoon din sa Taguluan, Misamis Central, Brother G. Kila. Atong igsoon, Engineer Brother Bubong or Derwin Bubong Mangalos ug sa iyang kapikas Rosita ko Mangalos. Dinusab sa Claveria, Brother Froilan and Gina Factoranan Mangalos. Dinas Bara Upol, Brother Cristel and Angeli Mangalos Garion. Katanan nga mga higala na to, nga mga salesman nga nagapaminaw usab ug nagasudong sa mga kaigsunan sulod sa PBCM compound, sa mga chapter president nga pahigayon sa pagbayad sa mga radio station, labi na sa kaubang ministro, Brother Ronald Kanyaman, sa iyang pamilya nga mao'y nag-abaga din sa Radyo Bandera, Arasasan, Kagwait, Surigao del Sur. Kamong tanan nga nagasunod og nagapaminaw, nagapatalingog, kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. Aron sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa kaubang ministro o ibanghilista nga magapaila sa ilang kaugalingon. Kiniusap si Brother Dibs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan, o ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ibanghilista. Kumusta usab kaninyo mga kagalaan ug mga kaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O nining higaw na, ibalik ko kamo kang Brad Ronnie aron sa pagisgot sa tima. Nining higayon na mga kaigsunan, Brad Deber o Brad Ronald, dili na to makauban ang atong Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio. Tungod kay doon na sa importante nga giasikaso. Basta kita lang may gitahasan karon din para pagpadayon sa mga pagtuki o pagpadayag sa kamatuoran din sa dapit sa pagtulunan sa PBCM. Dili kalimod mga kaigsunan sa inyong pagsunod sa programa nga kanunay malakbitan dinhi ang pagtubag namo sa atake sa pastor sa Sabanista nga nanukad dinhi ning maong Sibian usab sa RP Index Kidi Dipulog tungod kay siya anaaman sa pag-atake o pagguba sa doktrina sa PBCM. Munang ang uban mahibulong nga perminti naman nga ma-mention ang pangalan ni Mitchell Bindilio nga ni nigar sa iyang pagka-pastor kay matod niya di man daw siya pastor. Ibanghilista ramang kuno siya. Di ba malikayan nga naapag mi sa pagtubag kay iya manggi pakasayop ang pagtulunan o ang doktrina sa pagtulunan sa PBCM. Boy no ninihigayon na palahi ta Brad Deber, Brad Ronald sa atong tima tungod kay niyaman sa panahon sa pangampanya tungod kay moabotay man ang gitawag og eleksyon. National kini nga eleksyon kay gikan sa presidente, Senator, Vice President, Senator, Governor, Congressman down to municipal level sa mga mayor. So atong isgutan kining paagi sa eleksyon nga diin gibuhatan atong tima kini atong i-plaster sa screen ang maong tima para nga makita usab sa mga naga-sudong kanato Brad Donald no sa Facebook ug man sa para sa Cable TV. Ang tema mao kini ang paghiusa sa pagbotar nga gitudlo ni Master diri sa mga membro o katawhan sa PBCM. Kung magisgot ta sa eleksyon o kining pagbotar, kaya ang pagbotar panahon man sa piniliay kung eleksyon. Atong ipasibo sa mga nakasulat sa Biblia kay sa ato nang gikaingon Brad Deber ang pagpadayag sa kamatuoran nagamit ang mga referensya o basahon nga dili kasupak sa Biblia. Unang teksto atong gamiton Brad Deber, kining pulong word nga eleksyon mabasa ba nato sa Biblia? Oo, gyud. Brad Ron, mabasa gina siya sa Biblia. Naatay basahon kining the Bible James Moffat Translation dinhi sa Romans chapter 11 verse 28. Atong pagabasahon nagaingon niini.
so far as the gospel goes, they are enemies of God, which is to your advantage. But so far as election goes, atog yung mabasa bradron, they are beloved for their father's sake. Nya kung ato ning basahon sa hubaron sa Bisaya nagaingon ini. Kung bahin sa ebanghelyo, sila mga kaaway sa Dios, nga alang sa inyong kaayuhan. Apan hangtod sa pag-abot sa pinili ay sila mga hinigugma tungod sa ilang mga amahan. Klaro kayo mga kaigsunan sa atong pangutana magisgot tag word eleksyon na basa sa Biblia. Gigamit nga gibasa sa kaubang ministro Brad Diber, ang James Moffat Translation. Romans chapter 11 verse 28 na diha ang word nga election. Kung sundan ta Brad Diber, kung gamit tag mga referensya, giyon sa pag-define kining word nga election. Okay, so mubasa tagat usa sa atong referensya brethren kining Merriam-Webster Dictionary o Merriam-Webster Dictionary. Ana ay tulo ka definition kining pulo nga election. Atong unahon kining numero 1. Nya numero 1 nya letter A nagaingon ini. An act or process of electing. Nga kung baron sa Bisaya, usa ka buhat o proseso sa pagpili. Unya sa sunod kining letra nga B o letter B, the fact of being elected. Nga kung sa Bisaya, ang kamatuoran sa pagkapili. Then naarita sa number 2, mo kini ang atong babasa. Predestination to eternal life. Nga kung hubaro na to sa Cebuano, nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon. Dayon sa ikatulo, ang last nga definition, nagaingon ini. The right, power, or privilege of making a choice. Nga kung sa Bisaya, ang katungod, gahom, o pribilehiyo sa paghimo o pagpili. Mo ka na itong nabasa, bradon. Okay. Matinaw mga gigsunan sa atong gisusi ang gihatag nga definition ining eleksyon. Ibasa sa kaubang ministro, Brad Deber, ang usa ka dictionary nga Merriam or pwedeng tawag i-pronounce nga Merriam or Merriam Webster Dictionary sa word nga eleksyon. Tulo ang gihatag, no? Number 1, number 2, number 3. Ang number 1, doon ay letter A, letter B. Giingon nga usa kabuhat sa o proseso sa pagpili. The act or process of electing. So mo na ang panahon sa pagbotar na to. Pili ta, proseso sa pagpili, dayon gingon dayon the fact of being elected, ang kamatuoran sa pagkapili. Number 2, predestination to eternal life. Nakadestinasyon ng daan. O nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon. Oo. Unya doon na ikatulo, the right, power, or privilege of making gitawag choice. So, gingon na siya nga ang katungod, gahom, o pribilehiyo sa paghimo, gingon, o pagpili. Kini ba nga sistema nga doon ay privilege ka sa pagpili? Kung magisgot tag katawan sa Dios mga kaigsunan, gilargahan ba? Nga magbuot ka tungod kay doon ay privilege sa pagpili? Nga kung unsa ang mandato sa liderato, dili nato subayon? Kung magisgot tag katawan sa Dios mga kaigsunan, dili pwede nga kung ang imong leader adunay pagpili kay election man lagi, pagbotar man, may rason nga ang mga membro dili mosunod kung unsa gipili sa maong leader. Mao kini ang usa nga atong mga tamdan labi na sa mga kaigsunan sa BBCM nga atong magtutudlo nga si Master nagbili niini nga mga pamaagi nga gipadayon sa atong Executive Vice President nga kinahanglan panahon sa eleksyon o pagbotar kinahanglan ana agyod ang panaghiusa.
Sa konstitusyon sa ato ang balaod sa Pilipinas na ato ang freedom of choice katungod sa pagpili, pero kung ani na ibase sa pagkakatawhan ta sa Dios, dili pwede nga ang katawhan maglahi kung unsa ang kagustuhan sa leader. Ato kanang masayran karon sa unahan sa atong pagtuon. Brother Ronald, tungod kay doon na may eleksyon niya sa ato nang gihisgutan gikan sa presidential down to mayor sa mga municipality kay not included pa man ang barangay level karon sa eleksyon. So na ang pagpili gikan sa mayor pataas, congressman, governor, senator, vice president o president. Sa Biblia ba, Brother Ronald, mabasa ba nato ang word nga mayor diin mao kana ang nagdumala o namunuan sa usa ka lungsod, Brother Ronald, sumala sa Biblia. Kini word nga mayor, mabasa ba nato? Mabasa gina Bradron sa Biblia. Pero sa dili pa basahon sa nato ni Bradron kining diri nakakuan sa Merriam Webster Dictionary. As isunod ta dayon nakatong imong giingon nga word nga mayor. Okay, karon tagaan na to og dugang pagpasabot ang ikaduha nga definition sa word nga eleksyon. Oo, og kini atong i-plus sa screen para makita. Gingon sa Merriam Webster Dictionary, ang pulo nga eleksyon. Gingon dayon, predestination to eternal life. Sa Cebuano, gingon na nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon. Usa importante po dining kining giyog eleksyon kay usa kini nga destinasyon sa tawo ngadto sa kinabuhing dayon nga gihatag nga paghulagway sa definition sumala sa Merriam-Webster Dictionary. Oo, Na karon Brother Ronald, ang imo na naman nga pagpuriba sa atong gisusi kon kining gitawag og mayor, mabasa bagyod sa balaang kasulatan. Oo, mabasa gid og kini atong pagabasahon og atong ipabor sa Maayong Balita Biblia nga maimplementor Julio Cardinal Rosales. Usa ka Bibliang Katoliko kini Brother Ronald, imong pagabasahon. Oo, usa ka Bibliang Katoliko ni. Dinhi sa nakasulat sa ikadawang hari, kapitulo 23 bersikulo 8, ingon niini ang atong mabasa Bradron. Unya gihinganlan niya ang mga pari gikan sa mga syudad sa Huda og iyang giguba ang mga halaran didto sa kabungturan nga gisunugan og insinso sa mga pari. Sukad sa Gabaa hangtod sa Beersheba, gilumpag usab niya ang mga halaran didto sa mga ganghaan nga binuhat ni Josue. Ang mayor sa syudad nga diha sa wala sa ganghaan sa syudad inigsulod nimo niini. Busa ang puriba Bradron, nabasa ginato nga ang pulong mayor. Okay. So mayor sa syudad, magisgot tag mayor na may mayor sa lungsod na po'y mayor sa syudad. Ang syudad lugar dako na nga lugar nga diin ang namunuan niya na gitawag pug mayor. Og ani pod sa lungsod, mga municipality, mayor gyapon. So word for word nabasa na to mga kaigsunan nga adunay gihisgutan nga mayor sa syudad. Gawas nga nabasa sa Biblia Brad Adiver nga mayor sa syudad. Sa atong gikaingon kaganina, doon na may pagpili sa gitawag gobernador, presidente. Mabasa ba po sa Biblia, Brad Dever, kining word nga gobernador? Samala sa Biblia, Brad Dever? Oo, Bradron, atong ipapabor sa Biblia nga may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church, Holy Bible dinhi sa Daniel, Kapitulo 3, versikulo 2 ngadto sa 3. Pero ato lang ihugnal na to Bradron, iunal na to plastar ang versikulo 2 nagaingon ini. Unya si Nabucodonosor, ang hari nagsugo sa pagpatigom sa mga kadagkuan, sa mga tinugyanan o sa mga gobernador, sa mga maghuhukom, sa mga mamahandi o sa mga magtatambag, sa mga presidente o sa tanang mga punuan sa mga lalawigan, aron motambong sa dedikasyon sa larawan nga gipatindog ni Nabucodonosor nga hari.
nya sa bersikulo 3 nagaingon ini. Unya ang mga kadagkuan, ang mga tinugyanan, ug ang mga gobernador, ang mga maghukom, ang mga mamahandi, ang mga magtatambag, ang mga presidente, ug ang tanang mga punuan sa mga lalawigan na nagkatigom didto sa dedikasyon sa larawan nga gipatindog ni Nabucodonosor nga hari, ug sila mingtindog sa atubangan sa larawan nga gipatindog ni Nabucodonosor. Busa, matinaw mga kaigsunan nga gawas nga mabasa o nabasa sa Biblia ang mayor, nabasa usab ang gobernador, unya doon na po'y mga presidente. So, kung asa man nga nahimo silang mga presidente, sa giingon nga gipahayag sa Biblia, basta kay nabasa nga naa ang mayor o ang gobernador. Nga sa ato ang na anda na nga naila na kini namunuan sa tawhanon o sa dinis ibabaw sa kalibutan. Karon naman kung magisgot kitag mga namunuan, gikan sa mayor, gobernador, mga presidente, itawag man na sila og mga pangulo. Kay kanang giingon nga mga punuan sa mga lalawigan, katumbas man sa pangulo ang punuan. Kinahanglan bagyod, Brad Ronald, nga kining mga punuan o mga pangulo pasakopan sa tao, o kinahanglan bagyod nga kini sila, kung sila mo'y namunuan, ang tao, obligado gyud nga musugot ni ining mga namunuan sumala sa pagpahayag sa Biblia, Brad Ronald. Kinahanglan gyud nga magpasakop ang katawhan bradron sa mga pangulo. Og ang puriba atong pagabasahon og ipabulan nato sa Biblia sa SDA kung Seventh-day Adventist Bible. Dinhi sa nakasulat sa Hebrewhanon kapitulo 13 bersikulo 17 ingon ini ang atong mabasa. Kinahanglan magmasinugtanon kamo sa inyong mga pangulo og magpasakop kamo kanila. Kay sila nagatukaw alang sa inyong mga kalag. Ingon nga mga tao nga unya magahatag og husay, sugta ninyo sila aron kini ilang pagabuhaton uban sa kalipay, dili uban sa kasubo, kay ang ingon dili man makahatag og kaayuhan kaninyo. Busa matinaw sa gibasa mga kaigsunan mahitungod sa mga namunuan, mayor, gobernador, mga presidente sa lalawigan, gingon nagpunuan or pangulo, kinahanglan mandatory no, kinahanglan magmasinugtanon kamo sa inyong mga pangulo o punuan o magpasakop kamo kanila, sugta usab ninyo sila. Ingon yan na ang gihulagway sa bala ang kasulatan mga kaigsunan sa diyang makapili ang tao o kinsa may palaran, kay usara may pilion, di man pwede nga duhaon, tuluhon na to pagpili. Kung usara ang mapili, usara gibutaran, kinsay palaran, magpasakop nga masinugtanon ang mga katawhan og dunay pagsugot. Dunay moingon ani Brad Debir nga sa sistema man daw kining gibasa ni Brad Ronald nga kanang langit nun, dili kuno kini applicable sa yutan nun. Ang tubag nato niini nga klaro nga kining pagpasakop nga masinugtanon sa mga punuan, applicable kini sa yutan-on nga pagpamunuan tungod kay nag-mention kini og mga gobernador, gani gilaki pa ang gisgutan nga mga katungdanan sa emperador. Kana sila naana sila sa tawhanon nga mga pagdumala, mga higalag, mga kaigsunan. Asa ang priba niini, Brad Deber? Ato pagabasahon bradon dinhi sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 13 ngadto sa 14. Unya atong ipapabor sa Biblia nga SDA kun Seventh-day Adventist Church Holy Bible nagaingon ini. Tungod sa Ginoo, kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa tanang tawhanong pagbulutan sa emperador, ingon nga mauilabaw sa tanan, o sa mga gobernador nga iyang pinadala aron sa pagsilot ni adtong magabuhat og daotan, ug sa pagdayeg ni adtong magabuhat og maayo. Matinaw, klaro kayog matinaw sa gibasa
nga koneksyon sa Hebreanon 13:17 nga magpasakop nga masinugtanon sa mga pangulo. Kung i-apply sa espirituhanon, wa po'y kasupak lugar sa mga spiritual leaders nga namunuan sa relihiyon, naagid po ang pagpasakop. Pero doon na po'y pagpasakop sa tawhanon nga pagpamunuan, kay gimension sa Biblia ang mga emperador, gobernador, mayor o mga presidente. Mao kini ang mga pagpanudlo sa mga katawhan nga nangalagad sa atong Ginoong Hesukristo kaniadto. Nagawas kang apostol nga si Pablo o si apostol nga si Pedro, Brad Ronald, kinsa pa ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpadumdum gayod sa masig kabag totoo diha sa atong Ginoong Hesukristo nga kinahanglan doon nagay pagpasakop sa mga punuan sa kagamahanan. Ani Abradron, akong pagabasahon, dinhi sa basahon sa Tito, Kapitulo 3, versikulo 1, ug ipabor lang gihapon ako sa Biblia sa SDA kung 70 Adventist Bible. Ingon ini ang atong mabasa. Ipahinumdom kanila nga kinahanglan, magapasakop sila sa mga punuan ug mga kagamhanan, nga magmasinugtanon sila, andam alang sa maayong buluhaton. Klaro? Og matinaw sa gibasa nga gawas kang apostol nga si Pablo nga nag-explicar nga kinahanglan magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan o pangulo sa kagamhanan. Si apostol nga si Pedro nag-explicar pod, o bisan pa si Tito ang tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo nagpahinumdom niini nga kinahanglan magpasakop gayod ang mga katawhan sa mga punuan o mga kagamhanan. Gani kun atong pagabasahon, Brad Deber, ang Biblia, kaysa panahon nga doon nay mga namunuan, human nga kita nakapili, nakabutar diya sa eleksyon. Mandato gyud sa Biblia nga magpasakop kita sa namunuan kay kanang mga namunuan ang nagpahiluna kanila mauman ang Dios. Hay nang priba sa Biblia, Brad Deber. Ato pagabasahon ba doon, dinhi sa Roma, Kapitulo 13, versikulo 1, ngadto sa 2. Unya sa Biblia nga may tatak SDA, Seventh-day Adventist Church, Holy Bible, nagaingon ini. Kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan. Kay walay laing pagbulot ang gawas sa gikan sa Dios, ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. Busa ang musukol batok sa mga punuan, nagasukol batok sa tinukod sa Dios, ug ang managpanukol mahiagom sa hukom sa silot. Busa na gyud, Brad Deber, no, kinahanglan gyud nga magpasakop nga masinugtanon sa punuan sa kagamhanan. Kay matud pa ang giingon sa pagpahayag kay walay laing pagbulutan gawa sa gikan sa Dios. Unya matud pa og ang mga anaa karon nga tinukod sa Dios, busa ang musukol batok sa mga punuan nagasukol batok sa tinukod sa Dios. Nganuman kung ipadayon pagbasa, Brad Dever, tinaw bagyod nga kining mga namunuan ang nagpahiluna niini maugid ang Dios, busa kung musukol ka batok sa mga namunuan sa mga nakasukol usab ang tao sa Dios. Oo, brother, ato ipadayon dinhi sa ipadayon na to sa bersikulo 3 ngadto sa 4 sa kapitulo 13 gihapon sa Roma. Atong pagbasahon nagaingon ini. Kay ang mga punuan dili kalisangan sa nagabuhat ug maayo, kundili sa dautan. Buot ka bang dili malisang kaniya nga anaa sa kagahom? Nan buhata ang maayo, ug mabatunan mo ang pagdalaig gikan kaniya. Sa 4, kay siya sulugoon sa Dios alang sa imong kaayuhan. Apan kun ang dautan maoy imong ginabuhat, angay ka nga malisang, kay dili baya kawang ang iyang pagdaladalag espada. Siya mao ang sulugoon sa Dios aron sa pagpadapat sa iyang kapungot diha sa mamumuhat ug dautan. Busa, klaro gyud nga kining mga namunuan nga kinahanglan pasakupan, nahimo kini silang mga sulugoon sa Dios alang sa
kaayuhan sa katawhan. Muna nga giingon sa gibasa, kung musukol ka batok sa mga punuan, nagasukol ka batok sa Dios. Tawhanon kini nga pagpamunuan mga higalag mga kaigsunan nga nabasa sa Biblia. Ngano tungod kay ana dinhi ang sistema nga kon magpasakop ta nga masinugtanon sa gobyerno sa pamunuan sa tawhanon, na diha ang mga pagbayad og mga buwis, mga taxes. Nabagyod sa Biblia po, Brother Dever, kung di pa dayon pagbasa nga naagyod ang mga paghatag o pagbayad og mga buwis. Kung ang tao anaa pod siya sa pagpailalom o magpasakop nga masinugtanon sa mga namunuan sa kagamhanan. Naagid bradron, atuloy pa dayon bradron, dinhi sa Roma 13, versikulo 5 ngadto sa 6, nagaingon ini. Busa, kinahanglan magpasakop ka nga masinugtanon dili lamang aron sa paglikay sa kapungot sa Dios, kundili usab tungod sa matarong nga kaisipan sa 6. Tungod sa samang hinungdan, kamo usab nagabayad og mga buhis, kay ang mga punuan sa kagamhanan mga sulugoon sa Dios, o ginaatiman nila kining maong butang. O nagyod, mga kaigsonan, ang pagbayad og buhis. Di klaro nga sa tawhanon nga pagpasakop nga masinugtanon sa mga namunuan nga sa nabasa sa Biblia, nabasa ang mayor, nabasa ang gobernador, nabasa ang emperador, nabasa usab ang giingog mga presidente. Na kung di pa dayon pagyud, Brother Dever, sa pagbasa, sa gibasa mo sa Roma Kapitulo 13, unsa paggisgutan din na, kinsa ba ang, kung magisgot og bayad og buwis, di naagi maningil og buwis. Sa Biblia ba, naagi maniningil og buwis, tungod kay doon na po'y mobayad og buwis. Isip pagpakita, nga kini nagpasakop, nga masinugtanon sa namunuan sa kagamhanan. Oo, gid bradron, naagyod. Dinhi sa padayon lang to Roma 13 versikulo 7, sa mao gihapon nga Biblia SDA Seventh-day Adventist Church Holy Bible nagaingon ini. Bayri silang tanan sa angay nga pabayran ang mga buhis ngadto sa maniningil og buhis. Ang alkabala ngadto sa maniningil og alkabala. Ang pagtahod ngadto kaniya nga talahuron. Ang pasidungog ngadto kaniya nga takos pasidunggan. Busa, klaro kayo mga kaigsunan sa ato ng pagtuki nga ang katawhan magpasakop pod nga masinugtanon sa mga namunuan sa kagamhanan. Na ipagbayad og buhis, unya sa ako nang gikaingon nga kini siya, tawhanon kini nga mga pagpangalagad, tawhanon kini nga pagpasakop nga masinugtanon. Ngano, kay kung basahon nato kini mga kaigsunan sa usa ka English translation sa Biblia, pabor ko naman natay The Living Bible, Brother Dever, Brother Donald. Basahon ako ang Romans chapter 13, verse 1 and 2. Lapos na lang nato sa verse 4. Pero ato lang ihugna sa pagbasa sa pagpuriba nga kini. Tawhanon nga pagpasakop nga masinugtanon diya sa mga namunuan sa kagamhanan. Akong basahon gingon sa pagbayag sa Biblia. Obey the government, for God is the one who has put it there. There is no government anywhere that God has not placed in power. So those who refuse to obey the laws of the land are refusing to obey God, and punishment will follow. For the policeman does not frighten people who are doing right, but those doing evil will always fear him. So if you don't want to be afraid, keep the laws and you will get along well. Pagingon, obey the government, for God is the one who has put it there. So ang Dios mo nagpahiluna niya ng pamunuan sa kagamhanan sa tawhanon. Nga naman, gingunan, there is no government anywhere that God has not placed in power. Wala kuno diay gobyerno nga bisan asa nga wala ang Dios nagpahiluna sa maong kagahom. Dios mo nagpahiluna niya na. So kadtong mo refuse, to those who refuse to obey the laws of the land are refusing to obey God. Kung mo refuse kuno ka, dili ka mutuman sa balaod nga gihatag sa yuta sa mga imong gisalikway usab ang pagtahod sa balaod sa Dios. Unya sa 3, for the foolish man does not frighten people who are doing right. Nagisgot og policeman mga higalag mga kaigsunan nga dili daw ngay kahadlukan niadtong mga tao nga nagahimog matarong.
So if you don't want to be afraid, kung dili ka daw gustong mahadlok, keep the laws and you will get along well. Sa 4, the policeman is sent by God to help you. Kini ning mga pulis gipadala sa Dios para pagtabang sa katauhan. But if you are doing something wrong, of course, you should be afraid, for he, katong policeman, will have you punished. He is sent by God for that very purpose. So klaro kayo matinaw mga igalag mga kaigsunan nga kining pagpasakop nga masinugtanon sa punuan sa kagamanan niya si yuta. Nagisgot magpulis. Wa may pulis dito sa langit. Kay tanan kining insay imong title dinis yuta panahon nga mamatay ang mga tao, wa naman into nga og malangit man ka pananglitan, di man ni pasyatab dito nga pulis ko. Dili na ginasyuta. Magisgot og gobernador, mayor, emperador, di man nasyuta mga kaigsunan. Kanusa na sila nga makahimo sa pagpamunuan sa kagamanan sa dihang mapili nato pinagi sa pagbotar. Kanusa magbotar sa panahon nga eleksyon, which is nabasa po sa Biblia nga doon na gid poy eleksyon sumala sa mga nakasulat sa Biblia. Panahon sa eleksyon, sa tudlo ni Master diri sa mga katawan sa PBC nga gipadayon ni Reverend mga kaigsunan kay si Reverend mao man ang Executive Vice President nining panahon ug siya pod ang Chief Minister. Naagyapon ang pagpadayon sa kahusahan panahon sa pagbotar. Nga sa ako nang gikaingon sa mga membro sa ubang pagtulunan nga mingon sila dili man kuno ang ubang mga leader nagmando sa ilang mga membro nga usa ra gyud nasaypan kun ibase sa Biblia kay kun dili ta maghiusa edi magkagubot ang mahitabo na kun magkagubot nagilatag Dios asa naman ang atong gilang Dios ana kun magkagubot nga ang Dios dili man gusto kagubot mo na sa among dapit sa pagtulunan sa BBCM si Master nga maoy among giilang nga moy katumanan sa Espiritu Santo makadaghan na namon nagipribahan kaliwala nga gisupa sa makadaghan usab ni ining pastor sa Sabadista Mitchell Bindili pero wala sa ka-sustain, wala sa ka-probe, wala niya mapasayop ang paggamit namo sa mga prueba sa mga tagna mahitungod sa pagpakatao sa Espiritu Santo nga among gitudlo katumanan si Master. Ang iyang pagpanudlo kinahanglan hiusa. Ano man kung di maghiusa magkagubot. Kung magkagubot dili gusto ang Dios sa kagubot. Mga higalag mga kaigsunan, nabas Biblia, Brother Ronald, nga ang Dios dili gyud gusto og kagubot kundi ang Dios kanang kagubot mo naman ang kasamok. Dili gusto ang Dios sa kagubot o kasamok kundi ang Dios ang iyang kagustuhan mao ang kahusay. Kahusay kung walay pagkabahin-bahin mga higalag mga kaigsunan. Prueba sa Biblia Brother Ronald. Ani abradon akong pagabasahon og ipabor lang gyapon ako sa Biblia sa SDA kung 70 Adventist Holy Bible. Dinhi sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 33 ingon ini ang atong mabasa. Kay ang Dios dili Dios sa kasabok kundili sa kahusay. Matinaw mahigalag mga kaigsunan. Sa gibasa matinaw kayo nga ang Dios dili Dios sa kasamok kundi sa kahusay. Sa panahon ni sa atong Ginoong Jesucristo sa pagpahayag ni apostol nga si Pablo nga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo nga matud pa niya ang Dios dili man Dios sa kasamok or kagubot kundi ang Dios mao ang Dios sa kahusay. Sa unsang paagi nga mahusay, maghiusa. Tanawag gud og di maghiusa na ba dayang kahusay. Imong leader mao ni ibutaran na ikaw lugar nga membro maglahi ka. Wala ka mo respeto. Disrespectful ang imong gibuhat tungod kay ang imong leader mao ni gibutaran kay panahon nga mubotar man kita kay magpasakop man ta nga masinugtanon sa gobyerno do na may eleksyon mubotar kita. Say naman sa ubang pagtulunan nga wala magbase na ining maong prinsipyo. Ila to, pero mo lagi na, kung magpailat lang katawan sa Diyos, naata ni ini nga sistema. So, eleksyon, na diya. Kung nang leader mo ingon nga, doon ay pag-endorso, dili ba na sayop ang pag-endorso kay mo pili, manta. So, kung maghiusa, nabay kasamok, di malipay ang Diyos. Kaya ang Diyos, dili man Diyos sa kasamok, kung dili sa kahusay. Kung sabay buhaton, nga panambagan, nga atong kuha og ihemplo brother atong i-apply sa atong kapanahonan sa pahayag sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo sa una. Nagingon ba ang mga tinun-an nga magsigiyatag prinsipyo dan lain tag una bahala mo. Ang ana ba ang pagpahayag sa katawhan sa Dios nga nanglagad sa unang panahon brother? Dili good brethren. Atong pagabasahon lang brethren dinhi sa unang Korinto
Kapitulo 1, bersikulo 10. Unya, pabor na to sa SDA kung Seventh Adventist Church, Holy Bible, nagaingon ini. Apan, maghahangyo ako kaninyo, mga igsuon, tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, nga unta kamong tanan maggasulti sa maurang usa ka butang, o nga wala unta kaninyo'y mga pagkabahin-bahin. Kundili, mausa unta hinuon kamo diha sa maurang paagiha, sa paghuna-huna, ug sa maurang huna-hunaa. Nabay gisgutan ni Apostol nga si Pablo, Bradiver, sa gibasa mo nga dili maghiusa, dili maglain sa mga pamaagi, Bradiver? Magkahiusa gid sila brethren, walay pagkabahin-bahin unta. Base sa atong nabasa. Ipahayag ni Apostol nga si Pablo, tinunan sa atong Ginoong Hesukristo, na kining mga pagpahayag ni Apostol nga si Pablo kang Kristo man nga kabubuton. Tungod kay si Pablo ang iyang mga sinulat ang nagsugo nini mao man ang atong Ginoong Hesukristo. Sa unang Korinto 14:37 matud pa kun adunay maguna-una nga siya propeta o mahiyas nga espirituhanon, kinahanglan magaila siya nga kining akong gisulat kaninyo may usa ka sugo sa Ginoo. Ang gisulat ni Apostol nga si Pablo nagsulat siya nga kinahanglan maghiusa dili magkabahin-bahin o sarag pamaagi, magasulti kamong tanan magasulti sa maorang usa ka butang ug nga wala unta kaninyo mga pagkabahin-bahin. Si Kristo niya na mo'y nagtudlo ngadto kang Pablo, kaya ang mga sinulat ni Apostol nga si Pablo, ang Ginoo mo'y nagsugo nga ang Ginoo kung basahon sa Juan 13:13, ang Ginoo mao si Kristo. Pusa kang Kristo nga kabubuton, mga higalag mga kaigsunan nga gisunod sa mga tinunan, gisplikar ni Pablo ngadto sa iyang masig ka magtuto nga dili sila magkabahin-bahin kundi magkahiusa sila sa maurang paagiya sa panghunahuna o sa maurang huna-huna. Mausap ko na ang gi-apply sa dapit sa pagtulunan sa PBCM. Ang pagtulunan sa PBCM gitukod sa magtutudlo Master Tomas D. Iunyo Sr. nga among gipailang katumanan sa Espiritu Santo. O kining Espiritu Santo sumala sa Biblia, mauni ang mupahinumdom sa mga gisulti ni Kristo sa ilang kapanahonan nga gipanudlo usab ni Apostol nga si Pablo nga dili magkabahin-bahin ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. At tinuod ba, Brad Ronald, sa Biblia nga kining Espiritu Santo mao gini ang mga tudlo ug mao'y mupahinumdom sa mga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo nga mao'y gidisiminate o gisangyaw sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo? Tinuod gyud Brad Ron nga kining Espiritu Santo magatudlo sa tanang mga butang ug magapahinumdom. Ang puriba akong pagabasahon ug ipabor lang gyapon ako sa Biblia nga may tatak SDA kung Seventh Adventist Holy Bible sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25-26 gingon, kining mga butanga gisulti ko kaninyo samtang ania pa ako uban kaninyo, apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa Amahan, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang og magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. O tanawa. Isip si Master may among gipailang katumanan dili na namo ikaulaw mga higalag magkaigsunan makadaghan nga among gipamatudan nga si Master Tomas D. Iunyo Sr. among gipailang katumanan sa Espiritu Santo nagpakatao bi sa mga tagna sa Biblia nga gisuwayan og supak sa daghan nga mga pagtulunan usa na ang SDA nga tigpamaba diha mao si Mitchell Bindilio nga dinamuangkon nga siya usa ka pastor kun dili usa ra siya ka ebanghelista matud pa sa atong napabati sa mga nanglabay mga pagtuon. Si Master tungod kay siya katumanan sa Espiritu Santo mauman ang magatudlo ug magapahinumdom sa mga butang nga gisulti ni Kristo unsa may gisulti ni Kristo ngadto sa iyang mga tinunan sa ilang kapanahonan dili magkabahin-bahin sila usa ra silang prinsipyo panghuna-huna hinumdom sa mga butang nga gisulti ni Kristo kay kundi sila maghiusa sa iyang mga higalag mga kaigsunan magkagugot magkasamok. Imagine na gani kung dili magkahiusa nabaday ang kalinaw nabaday ang kahusay og dili magkahiusa tanawa gani ang sistema karon sa mga kampanya sa presidensyable. Ang usa mangdaot sa iyang kakontra sa politika pero ang usa ang gitingwa ang unity ang panaghiusa. Wala magmatter kung sa'y bulok sa tao. Basta ang iya kung sa'y mamunuan, hiusa. Pero ang uban, dunay
mupugong kay mo kana ang ilang prinsipyo. Asa man diha ang kalinaw, di ba? Kagubot ang mahitabo mga igalag mga kaigsunan. Na kung katawan kita sa Dios, kinahanglan magbaton kita ni hindi nga mga prinsipyo. Labi na din sa pagtulunan sa PBCM. Kapanahon unya sa pagbutar, ug unsay butaran sa atong leader kay mubutar man ang atong leader nga sa pagkakaron in behalf of Master Maubad si Reverend, follow kita. Ha? Follow kita. No na tayo usa ka panultian o proverbial saying ni Dr. Jose Rizal, ilong nako mahinumduman ug unsa tong title sa maong libro, pero matud pa nga ningon si Rizal sa iyang proverbial saying, if I am their leader, why is it that if I am say no, they will say yes? If I will say yes, they will say no. Lugar kong mingon, kung ako inyong leader, kung mingon kog yes, ganun mag-no man mo. Leader, manggako. Kung mag-ingon kog no, ganun mag-yes man mo. O di wala ka magtuman, wala ka mag-respeto, wala ka mag-pasakop nga masinugtanon sa imong leader o namunuan. Spiritually o kining gitawag sa tawhanon or sa langitnon nga pamaagi. Spiritual leaders mo ng mga kadagkuan din sa pagtulunan. Mga namunuan sa mga lalawigan mo, mayor, gobernador, emperador, mo na siyang gisgutan, mga hikalag makaigsunan, nga gitamdan sa mga membro sa pagtulunan sa BBC. Ano naman, kasi Master, mismo, Brad Deber, Brad Donald, mao'y namulong yun ni ini nga pamaagi nga kinahanglan nga ang mga katawhan niya nga mga membro sa PBC dili gyud magahimo sa mga pagbahin-bahin. Atong ipabati, doon na tayo voice record sa atong magtutudlo o sa dili pa ato ipabati ato sang dungagag priba Brad Ronald sa Biblia. Tungod kaya ang Espiritu Santo mo may magatudlo sa mga butang mga pahinumdom sa gitudlo ni Kristo nga dili pagbahin-bahin kun dili maghiusa. Atong dugangang Bradron. Dugangan nato Alisir sa nga- nato ipabati ang kuan, ako to sa ni pagabasahon. Oo, nga giingon nga ambitan kinila ukusahan gid pag-ambit ang mga butang ingon nga katagiunan sa tanan nga wag pagbahin-bahin. Oh, kining nakasulat sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 32. Ipabor lang gihapon ako sa Biblia nga may tatak isde ko 70 Adventist Bible. Ingon ini nga atong mabasa. Og sa katilingban sa mga nanagpanuo, usara ang kasing-kasing ug usara ang balatian. Og wala kanilay nag-ingon nga iyarang kaugalingon ang mga butang nga iyang gihuptan. Hinunoa, ilang gipanag-usahan sa pag-ambit ang tanang butang, ingon nga katigayunan sa tanan. O tanawa, ang dugang priba nga gibasa ta sa Biblia, pagka mag-angkon kita nga katilingban sa mga nanagpanuo, usara gyud ang giingon nga usara ang kasing-kasing. Namang pagbati ba? Usara ang balatian. Nya walay mag-ingon nga iyara ang maong iyarang kaugalingon ang mga butang nga iyang gihuptan. Walay moingon na pagka mag-angkon katilingban kita sa mga nanagpanuo. Wala po moingon nga nag-ingon nga iyara tanan kaugalingon ang mga butang nga iyang gihuptan. Hinunua, patud ba? Ilang gipanag-usahan sa pag-ambit ang tanang butang ingon nga katigayunan sa tanan. Naagid sila'y pagkahugpong, Bradron. Hugpong. O di wagi kasamok nga mahitabo. Wa gyud. Hugpong man. Uday timailan sa mga katilingban nga dunay pagtuo sa Dios. Kung wala kaniana nga gihugpongan nimo ang butang usara wa may pagbahin-bahin di wa. Wala diha kaninyo ang matuod nga pagtulunan. Kawang lang inyong pag-ila diha sa Dios kung wala kamo ni anang mga pamagiya. Kapin pa kung ang doktrina nga atong gisunod di pagyud mahisibo sa kabubuton sa Dios. Karon atong ipabati Brad Deber, Brad Ronald ang voice clips atong magtutudlo. Matod pa niya mao ni gitamdan nato nga mga membro sa pagtulunan sa BBC mo gipatuman usab sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Ihoinio. Para pagpahinomdom sa di, Bradron, kung unsa ang gisulti ni Master. Oo, Atong paminawan. Oo. Kinahanglan ang kahukuman sa mga mayong pagsabat. Alamig ng pagdo, walang ginutubat. Kinahanglan ang kahukuman sa mga mayong pagsabat. Alamig ng pagdo, walang ginutubat. Okay? Medyo dunay dili kayo clear pero doon natoy word nga nabasa nga atong gi-flash po sa screen
Brad Dever, nga matod pa, kinahanglan, mo ni payag sa magtutudlo, Master Tomas di yun inyo, kinahanglan ang kahugpungan sa mga maayong pagtagad sa langit ng pagtuo, matod ba, sa nabasa, o sa atong nabati, nga gipamulong sa magtutudlo, nga makita po sa screen, nga mabasa na to, sa langit ng pagtuo, nga walay, kingon sa pagpahayag, Walay kinutuban. walay kinutuban. Oo. Oh, kinahanglan. Mao gina ang gipahayag sa magtutudlo nga address sa katawhan nga PBCM. Mga membro sa PBCM, mga higalag, mga kaigsunan. Nakaron, dugang pang pagpahayag sa Biblia nga kinahanglan nga pagasundon o gipatuman sa Executive Vice President gikan sa magtutudlo nga gikinahanglan yun ang giingon nga kahugpungan sa mga maayong pagtagad. Tungod kay ang matag usa o katawan sa Dios isip mga magsuon na kini nga nagaila og Dios. So kung naa ang panaghiusa, naa ang pag-ambitay sa butang nga walay pagbahin-bahin, naa diha ang kalipay. Tungod kay ang Biblia nagpahayag nga kung anaa ang sistema sa kaigsunan nga magpuyo, nga maghiusa, pinagis pag-ambit sa tanang butang, anaa din na ang pagkamalipayon. Asa ang prueba sa Biblia, Brad Ronald? Ani Brad Ron, ang puriba akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Salmo kapitulo 133 bersikulo 1 ug ipabor lang gihapon nato sa pagbasa sa Biblia sa SDA kung Seventh Adventist Holy Bible ingon ini ang atong mabasa. Ani akaron pagkamaayo o pagkamalipayon gayod sa mga magsuon nga managpuyo sa paghiusa. Asa makita ang pagpuyo nga malipayon? Mga higalag, mga kaigsunan, sumala sa gibasa sa kaubang ministro Brad Ronald, ana sa panaghiusa. Kung naa ang panaghiusa, ana ang pagpuyo nga malipayon. Kung wala ang panaghiusa, ay di gubot, samok ang pagpuyo. Imagine na gini. Very simple yun nga pagpamalandong. Kung wala ang panaghiusa, doon na baday kalipay. Kaya sa magsuon gani, kung doon ay wala magkahiusa sa prinsipyo, gitawag o nagkabiklanay, doon ay mga misunderstanding, wag diya ang kalipay. Pero usa gani, ang inyong mga balatian, nagpuyo nga naghiusa, na diya ang kalipay, mga igalag, mga kaigsunan sumala sa pagpahayag sa Biblia. Karon Brad Dever, kung ang ilhanan sa katawhan, anaaman ang mga panaghiusa, aron anaa ang kalipay. Panaghiusa, panahon sa eleksyon, pagbutar, unya ang nabutaran, nga mo'y namunuan, pasakupan, ug sugton sila, kay sila mga gipahiluna man sa Dios. Busa kundi kamutuman nila sa mga dipod kamutuman sa Dios. Karon, sa kapanahonan, sa mga alagad sa atong Ginoong Jesucristo, di magid malikayan nga doon nagi muhimos pagbahin-bahin. Gitagna ba ang daan kinis Biblia nga doon nagi mga tao nga muhimo sa pagbahin-bahin ug unsa pod ang paghulagway ni inis Biblia sumala sa mabasa Brad Dever. Gihulagway ka na sila, Brad Ron, nga mga dili Diyos nun. Di opposite sa Dios non. Oo. Asang prueba? Atong pagkapribahan dinhi sa Judas kapitulo 1 bersikulo 17 ngadto sa 19 nya pabor nato sa SDA kon Seventh-day Adventist Church Holy Bible nagaingon ini. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan inyong hinumduman ang mga gisulti kaniadto sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Sila miingon kaninyo, sa ulahi aing panahon may manungha nga mga mayubiton nga managpahiuyon sa ilang kaugalingong dili Diyos nun nga mga pangibog. Mao kini sila ang nagahimog mga pagbahin-bahin, mga taong kalibutanon nga wala magabaton sa espiritu. Tinaw kayo, opposite kayo sa mga katawan sa Dios nga nagkahiusa sila nga nagpuyo nga malinawon.
Daan dayang gitagna nga mga bot sa kaulahiang panahon managpanungha ang mga mayubiton. Tanawa. Ha? Sa Kulokabildo tali sa mga ministro ug sa SDE sa tigpamaba Mitsilbendilyo kita ug madunggan ninyo ang mga pagyubit nga gihimo nila personally attack sa magtutudlo. Daan nakatagna sa Biblia. Mga mayubiton, mga dili daw Dios nun nga matud pa sa mga pangibog nga mga dili Dios nun. Mao kini sila ang nagahimog mga pagbahin-bahin. So wala maghiusa. Mga taong kalibutanon nga wala magabaton sa Espiritu. Hain kining Espiritu, Brother Ronald, nga wala mabaton sa mga taong dili Dios nun, nga kini sila nagahimog mga pagkabahin-bahin nga gitagnang daan sa Biblia sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo nga makita po dining atong kapanahonan, Brother Ronald. Hain kining Espiritu nga gipasabot o kini bang Espiritu diha na ipagtubo ang tao, diha na pud ba ipagampo ang tao. Ani Bradron ang puriba. Atong iplas sa screen o atong basahon dinhi sa nakasulat sa Judas Kapitulo 1 versikulo 20 og ipabor lang gihapon nato sa Biblia sa SDA kung Seventh Adventist Bible ingon niini ang atong mabasa. Apan kamo mga hinigugma kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan o yamot nga tinuuhan. Pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa, matinaw kayo kung hain kining mga tao nga wala magbaton sa Espiritu, kadtong nagkahinagahimo sa mga pagbahin-bahin nga gitawag dili Dios nun, nga ang Espiritu nga angay untang batunan sa matag usa, kung makabaton ka diha niana, diha pod gihulagway nga diha ipagtubo, og diha pod nga managtubo sa balaan uyamot nga tinuuhan ang Espiritu nga kinahanglan batunan sa tao diha na pod pagahimuon ang mga pagampo sa Espiritu nga mao ang Espiritu Santo. Ngunang ang among gitudlo o gipahayag diha kadinyo mga kaigsunan nga sa pagpanudlo ni Master nga gipadayon ni Reverend wa magtudlo alang sa mga membro sa pagkabahin-bahin. Kung doon na may membro nga musungag og dili mutuman og muhimo sa pagkabahin-bahin, dili ka maisip nga katilingban ka sa mga nanagpanuo diha sa pagtulunan sa PBCM. Kung wake up call po sa mga membro sa PBCM, kung doon naman pananglita diha, di man tapod digor, muingon nga, tanan, kay basig doon na po'y musungag. Di, daan gitagna sa Biblia. Ingon niya na. Pero, haron nga dili, magkasamok o harmony ang pagpuyo, malipayon, naagyod ang pagkayusa. Among girebel, kay mo may nakasulat o nakapahayag sa Biblia, kay kung dili, namupod kini isulti mga igalag mga kaigsunan, ang mga pamaagi sa kayusahan, panahon nga dunay butasyon, dunay eleksyon nga mupili kitag mga namunuan sa gobyerno, dili man nato maangkon ang kahimuot sa Dios. Gani, gingon pa nga kung atong ilimod ang mga pamagi, nakahimo kita og sala niini. Hasang priba, Brother, sa Biblia. Naadiri sa Santiago, Bradron, Kapitulo 4, versikulo 17, niya pabor na to sa SDA, kung Seventh Adventist Church, Holy Bible, nagaingon ini. Busa, ang tao nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton ug wala magabuhat niini, siya nakasala. Tanawa, kung ang tao daw nga nasayod sa matarong nga pagabuhaton, hain maning matarong nga pagabuhaton, panaghiusa, Tuwa sa kahugpungan. tuwa sa kahagpungan, og magpailat ang katilingban sa nanagpanuo, na ang kayusahan, ambitan, ang butang nga walay pagbahin-bahin. Kay kung mahimot ta sa pagbahin-bahin, ilhanan sa tao nga dili Dios nun. Wala magbaton sa Espiritu. Ang haing Espiritu gipasabot, Espiritu Santo nga diha na po ipag-ampo ang tao. Karon kung balikan ta ang gihatag nga usa sa definition sa eleksyon sa Merriam-Webster Dictionary sa number 2 sa eleksyon, predestination to eternal life. Mo ning usa Brother no nga gihatag nga definition. Predestination to eternal life nga kung sa atong pinulungan, Nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon, Bradron. nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon.
Mangkon ang kinabuhing dayon, nakadestinasyon na daw sa kinabuhing dayon ang eleksyon, nga kanang eleksyon nga pamagi nga mao ang kahiusahan. Unsa ang sistema sa liderato diha sa maong pagtulunan di sa dapit sa PBCM, pag moingon ang usa ka leader nga mo ni atong sundon, mo ni atong butaran kay usa ra man gyud atong sundon, di man pwede nga duha, kung duha man ang nagkakontra sa pagpapili, di man pwedeng duha ang atong piliyon. Usa ra man gyud. Kung kinsay mo daog nila, magpabilin yapon nga mag-ila, magpasakop nga masinugtanon sa namunuan. Pero sa pagpili, di man pwedeng duha, usa ra man gyud munang dunagyoy atong panaghiusahan panahon sa pagbotar sa panahon sa eleksyon. Hapit na sa kabuan na lang kapin. Kay mayo man kana papahigayon mga higala ang pinili ay or eleksyon. Busamaw ka na ang tima nga atong gipaabot ni karon nga higayon, hinaot nga inyo nakuha pagtulunan, labi na sa mga membro sa pagtulunan sa PBCM, nga kung unsay mandato sa ato ang leader kasamtangan in behalf ni Master nga mao si Reverend, mo gyud atong sundon. Kay kun di ta mosunod, mubuwag ta sa kahisahan. Ang gingon sa Biblia, wala. Bisan pagmingon kag nag-ila kag Dios, mahitabong dili na ma-recognize sa Dios ang imong sistema kay naa ka sa pagkabahin-bahin mga igsoon. Mapupos na ang atong oras. Sundin ninyo kami sa sunod nga mga pagtuon namo dinhi sa maong silyan aron nga amo pang ipaabot o mapaabot pa namo ang mga dugang nga kamatuoran. Pangalan sa magtutudlo, Master Tomas D. Ihunyo Sr. ug sa Executive Vice President, Reverend Charlie Ihunyo, kami manamilit na kininyo igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kauban nga mga ministro o Ebanghilista. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. Og kiniusab si Brother Ronald Kanyaman og kami mag-aygon sa sunod higayon. So samang takna og samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. I will